Mayong hapon na po sa tanan, mga igsoon ako sa Ginoo, sa nakalainlain nga mga adapit o ilalong sa nakalainlain po nga mga religious group. Kalipay na ko nga mo extend sa inyo sa maong mga kahibalo mahitungod sa kinabuhi na to diha sa Ginoo. Kaya ang kinabuhi sa kalibutan agi lang, no? Ingon pa ang Biblia, heaven and earth shall pass away but my word shall never pass away. Makita na sa Matthew chapter 16 verse 26. Ang langit o ang yuta mahanaw apan ang pulong sa Dios di yun kun mahanaw. So akong ipadayon ang akong lain na pud nga episode, no, ang sumpay kato naglabay nga semana pipila ka series mitungod sa adlaw nga umalabot nga tananta moabot yun sa gitawag o pagpangatubang sa hukmanan sa Ginoo. So para masabta na to, akong i-dugang kining gitawag o subject nga ang title gauluhan o The Coming Judgment. Kining klase nga subject dili gini igsuon ingon nga ato lang ni siyang gina maumao kundili kini siya gi tudlo gyud sa pulong sa Ginoo. Og mo ni ang atong ihisgutan sugod karon nga kahaponon. Okay, so sa Bible gaingon pa ang pulong sa Ginoo, God will judge every man. Ang Diyos magahukom gyud sa matag tawo. Kay ngano man tungod kay dunay gibasihan ang Diyos. Kun ang Diyos ato siya ang gitawag og Diyos sa gugma, apan ang Biblia nagatudlo pod nga ang Diyos, Diyos sa hustisya. Sa English pa, we can say that God is a God of love, but God is a God of justice also. So ato ning i-refer sa pulong sa Ginoo. Diri sa Matthew chapter 11 verse 25. Mao ni ang pinaka gibungat ni Christ ang baba ngadto sa iyang mga disipulo o sa iyang mga tinunan. Na ingon pa diri, every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of God's judgment. So muna sa Matthew 11:22 og sa Matthew 12:36. Gani ingon pa diri, the Bible teaches that God is indeed a God of judgment. So mogi na ang klaro nga makita nato ato masabtan sa pulong sa Ginoo nga gikan mismo sa baba sa atong Ginoong Kristo. He is a God of judgment and he is a God of wrath and God of anger. So therefore, because of his wrath and anger because of our sins, tungod sa iyang kasuko o kalago tungod sa atong sala, God will impose judgment. Iya kining gisulti pud ngadto sa iyang mga disipulo usan na kay gayon. Ingon pa diri, time after time Jesus warned of judgment. It shall be more tolerable for Tyre and Sidon at the day of judgment than for you. So kun ato ni siya mga igsuon pamalandungan og tun-an sa panahon nga gibungat ni Christ kini nga pulong, iya ning gisulti ngadto sa mga tinun-an niya nga kanunay muuban-uban sa iyang mission ngadto sa nagkalanaing dapit sa Jerusalem o hapit dapit sa Israel nga diin dito nagsugod pag mission si Ginoo Kristo. Gani ingon niya diri tungod sa nakita niya sa sitwasyon sa
mga dapit nga iya ang ginaadtuan, unya nakita niya ang dapit nga diin dili midawat sa iyang pulong, iyang kining gibungatan og pulong nga sama ni ani nga matud pa niya diri kay kining maong dapit nga iyang gagian ang Tyre og ang Sidon. Nahimo silang gididma nila ang pagdawat ng Christ og ilang gipakita dili sa interesado sa pulong ang gidala ni Ginoong Kristo. Mo nga mibungat si Christ og usa ka pulong nga kon ato ni siya pabalandungon bugat gyud mga igsuon. Unsa man ang pulong ingon siya diri, it shall be more tolerable for Tyre and Sidon at the day of judgment than for you. So kini mga tao nga na-meet ni Christ diri, no, sagol na ni katong mga tao nga Israelites, ang uban mga Pariseo, ang uban mga gitawag og Saduceo, o ang uban nagkalain-lain pagtribo o nagkalain-lain pagpinulungan. Pero tungod kay maumaurapot sila o reaksyon sa mga paghatay ni Christ sa ila sa iyang mga pulong o dili sila interesado sa pagdawat, mga impa ni Christ, mas maayo pa ang Tyre ug Sidon kay kaninyo sa adlaw sa paghukom. Subot pa sa tigsuon, ang Tyre ug Sidon bisan tinuod og matawag sila og dili gyud bisan gamay by blood mga Hudiyo, matawag sila og mga hintil o mga pagano, apan sa pag-adto ni Christ dito daw mihatag pa sila og gamay interest nga maminagpulong sa Ginoo. Apan kini mga tao nga iyang nagian at this time, nakita niya nga murag siguro dili man nato maingon nga dili gid sila naghatag og panahon para maminaw kang Christ, pero sa ilang reaksyon nga ato diring masabtan, dili sila interesado sa mga pulong nga gisulti ni Ginoong Kristo o dili pud sila interesado sa pag-welcome mismo sa kang Ginoong Kristo. O tungod niya na, gihatag ni Christ ang usa ka pulong sa comparison nga pulong nga mas arang-arang pa ang Sidon o ang Tyre sa panahon sa paghukom kaysa mga tao nga siguro at this time dugay nang nakamit kang Christ, gani kauban pa sa kang Christ, apan nagpakita sila nga dili seryoso sila sa pag pamati sa pulong ng Ginoong Kristo o dili sa seryoso sa pagdawat kang Ginoong Kristo. Siksoon, mapot ka na ang mga kahitabo sa mga katauhan nga atong makita ka sa palibot na kung imo silang sangyawan o pulong sa Ginoo, mga iksoon imong makita ang reaksyon. Kamara po rin sa reaksyon sa mga tao nga gi-share ni Christ na kung sa panultihon pa mga tao nga plastic, mga tao nga gitawag og hypocrite. Now, kini nga mga word hypocrite o plastic, iksoon dili ni ingon nga kita lang nagamit ani sa panahon ni Christ, gigamit ni Christ ni kining word hypocrite, no? Kaning ato lang nalungan-lungan ni kining yung tag mga plastic, wala man lagi term sa una kayo pa may plastic ayo nga kanang gamit na sa ilang kapanahunan, so dili nila nagamit ng plastic, ang ilang gamit ni Christ hypocrite, no, mo na gani ang word nga ginagamit ni Christ tong panahon nga nagwali siya o iyan ning gibuhi ang ato sa mga Saduceo Hudiyo. O di lang si Christ ang nagagamit ng word, bisan pa ang mga ang kaning gitawag o ang maong magwawali nga si John the Baptist. So mga isuon, ingon diri nga ang mga klaseng tao nga dili gyud seryoso o dili gyud tinuod nga interesado sa pulong sa Ginoo, interesado sa gitawag og pagtuo sa pangalan ni Jesu Kristo. So ang judgment o niya igsuon, lisod kaayo nga makaingon ta nga ang judgment sa maong mga tao nga nagahimo ana, dili sila mahimong gitawag og makaagom sa pagkukom.
sa mga klase sa mga tao nga kaniadtong kapanahunan, ang ila pong reaksyon, dili sila interesado o dili sila seryoso nga ilang gidawat si Ginoo Kristo. So ang paghukom nga ipahamtang kanila, ang paghukom pahamtang sa mga tao karon nga dili seryoso sa pagdawat ni Ginoo Kristo, pag pamati siyang pulong, pareho ra mga igsoon, pareho ra nga gitawag og ang judgment, mao unya ang ipahamtang ni Ginoo Kristo. So dili kita kalikay ani sa mamangay nga sa ato tungod kay ang atong mga kinabuhi, iagad sa unsa ta ka gitawag og ka welcome sa pagdawat kang Christ o ka welcome sa pagpamati siyang pulong, kinahanglan ato ginang kanunang tanawon kung mauba ko na ang atong attitude sa atong kinabuhi. So, karong hapon, I hope nga kining maong unang episode sa akong giwali karon unta mahimo kini igsuon nga challenge para kaninyo, no? Na ang kami nga judgment, ang atong reaction sa pag-welcome kang Christ, mo na unyang una unyang kanang gitawag o i-hukman sa atubangan sa Ginoo. Kung ang atong reaction ay interest sa pagdawat kang Christ, nan makita ra na unya sa panahon sa pag-judge sa atong Ginoo Kristo. So karon ang akong i-challenge sa tua sa maong unang gidil ni Christ sa iyang kapanahunan, kumusta man igsuon ang inyong reaction karon kung nakadungog mong pulong sa Ginoo? Kadungog mong pulong nga dili na direct gikan kang Christ, kundi gikan na sa iyang mga magwali, gikan sa iyang mga missionary, gikan sa iyang mga gitawag o mga magtutudlo. So siguro na ito igsuon na dili unta negatibo atong reaction sa masa reaction sa mga tao kanito o sa mga ubang tao sa ato kapangang karon. We hope, or I hope, na positibo ka sa panahon na nagadil ang Ginoo sa iyong mga pinaagi sa paghatag o pagpaabot ka nimo sa iyong pulong ginamit ang iyong mga alagad. So, Mixon, kumusta man ang iyong kinabuhi karong hapon mo? Interesado ka ba nga ang pulong ni Ginoo Kristo na karon madungog nimo sa nagkaimlain na instrumento niya ngayon gamit? Interesado ka ba sa pagdawat na Mixon ang imong kaugali, imong tanawa? Kung interesado ka, nandili ka mao ang giing ni Kristo nga mas arang-arang pagani ang sa ang tayo si doon. Interesado ka Mixon, at least matter kung sa upakukum sila, as long na ikaw mahigawas ka sa paghukom tungkol kay ang reaksyon ni mo very acceptable si Ginoo, then pulahan ka igsuon, pulahan ka nga tinud-anay kang nagdawat sa pulong si Ginoo kung nagdawat sa kanilang Kristo. Okay.